Kini ang video nga nagkatag karon sa social media nga gipost sa DXMR Max Radio Davao Occidental nga naputol-putol na ang lawas sa banakon kun king cobra. Nahitabo kini pasado launa kagahapon sa hapon, Marso 20 sa Barangay San Pedro, Santa Maria, Davao Occidental. Tanawan ninyo kining lalaki nga naila sa pangalang Renante Maligon, 42 anyos, nga naggunit sa bitin nga napatay sa mga tawo. Gigunitan niini ang ulo sa bitin ug gituyo og papahit ang kamot sa banakon. Human sa pipila ka minuto na matikdan matud pa sa mga tawo nga miaksyon na og kaluya si Renante. Mao nga ilaha kining gitabang. Apan bandang alas 12:30 sa hapon kagahapon namatay si Renante nga posibleng epekto sa la sa bitin. Bana-bana sa mga residente, dili moubos sa duha ka dupa ang gitas-on sa bitin nga banakon. Giasikaso na sa pamilya ang patayng lawas sa biktima. Kahinumduman nga sa milabing tuig, usa ka hamto nga babae ang gipaak-usab sa gituhang banakon sa susabang lugar ug namatay. Busa pahimangno sa barangay officials sa mga residente nga kinahanglan nga kanuning magigmat ug magbinantayon sa tanang panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.